Hapit na matapos ang pagtrabaho sa duha ka mga bagong quarantine facilities alang sa COVID-19 patients sa Dakbayan sa Mandawi. Gipaspasan kini aron mahawana na ang mga eskwelahan nga gigamit kag samtangang quarantine or isolation facility. Ang detalye ni Nico Cirino. Bisan holiday, busy kini mga trabahante nga mihimo sa finishing touches sa quarantine facility. Kini na ang itsura sa kanhi Cebu North Bus Terminal nga magsilbing isolation facility sa Mandawi. Ang DPWH contractor ang mitrabaho niini. Plano sa Mandawi City Hall, kini na ang butangan sa mga COVID patients nga dunay mild ngadto sa moderate symptoms. Napahimutang na ang mga cubicle o kama sa mga pasyente. Lakip sab sa natrabaho ang quarters alang sa mga medical personnel nga gipaninguhang hamugaway alang kanila. Samtang padayon sab ang pagtrabaho sa pasilidad sa usa ka private park nga himuong laing quarantine facility. Gitiwasab sa DGS personnel sa Mandawi ang trabaho, lakip na ang pagpamintal ug pagtaod og screen sa pasilidad. Dinhi papuy-on ang mga magpositibo nga asymptomatic o walay simptomas nga gipamati. Ang paggamit sa duha ka bag-ong pasilidad ang gilaraw sa Dakbayan sa higayon nga buhian na nila ang mga public schools nga gihimo karon nga quarantine facility. Thus far, we have catered to 759 patients in our isolation facilities as of August 24. We have slowly moved out and disinfected our schools as classes are about to begin. Sa iyang State of the City address kagahapon, usa kini sa gi-highlight ni Mayor Jonas Cortez sa gihingusgan nga COVID response sa syudad. The facilities can handle a combined number of around 300 patients at their full capacity. Each facility will be complemented with their own medical team. Uban ni June Solon, Nico Cirino, Balitang Bisdak.